Mga adlaw mga idol, mahinaot na bata sa inyong mga mayang panglawas diya. Hinaot na tagan mo abdi kay panglawas kada adlaw. Ano kung pamahaw ron kano. Munggos. Sigulan ako ganang kamunggay gamay din. Supakan paghinok ng bulad. Mga kung lamas ra, sibuyas ra kaning ahos. Alamin na kayang pamahaw na. Ano na itong lutoon. Initondaan na to ning atong takanganan. Anong gisahon na to daan ba? O nauga na ato ning tang mantika. Tus lubra. Init naman to siya. Init na mantika, iyabon na ko ning lamas. Oros-oros. Dili kayo na ito paguro na itong lamas. Kaya mapait biya po doon mapagod. Pwede na ilunod ang munggos. Gilata naman na pinidaan gabi. Lami man ko maagigisa ni mo ning munggos. Kay langto mo ko ni og diretsohon ra ni mo. Imorang indirect. Anong gisahon gini mong lamas. Then naagis yung mantika. Lamigid siya. Butangan na dag tubig. Kay luto naman idaan ning munggos. Importante ato ang lamas raman nga mainit siya. Tangan day asin. Sakto man gyud ko mo asin oh. Sakto ginasin timpla. Bitsinanda yon. Gamay ra gud. Galing kidi mo agas ning bitsina kay morti. Basa-basa do ni. Dayon takluban gamay kay arong muinit gid siya mayo. Abrihan na to. Ilunod na to dang bulad. Para maluto pod siya. Bukal na kayo, pwede nando ilunod tong kamunggay para paglunod sa kamunggay kayo tanag kadali pero atong pabukal-bukalan po mga 3 minutos 4 minutos ba kay langtom gyapon na og imorang nahaonon dayon diretso na tagkaon wala na ampo nagampon ako daan ganina pagmata mo katong bago pa nakalantaw sa akong video pala kog subscribe sa akong YouTube channel, sa Facebook page, follow. Daghang salamat sa mga nisuporta. Dito na tagkaon kay gadalita kay mo duty pa ta. Okay kayo, daghang salamat ninyo. Shout out sa mga taong buotan. Katong nakapalaw na ba? Kay maoram na tong kinahanglan og mudaghan na atong mga followers, makapasar na ta, makatabang na ta sa kapwa. Tulong ram ta sa kapwa atong panginta diha. Pero saan po tulong sa kapwa? Wala pa tayo sweldo. Daghang salamat ninyo. Give me all your numbers so I can phone you.